Innyabal, innyabal, innyabal. Sa innyabal. The granny screaming to the sewer zone. Okay. Thank you, Lord. That's your plan. So we. Oh. Why are you jumping? Clumsy quick. Im yum yum you should know by my eye. I lost my voice and I just Daog si Inday, oh. Sige, ikaw na! Sige, ikaw na! I always doing that. I lost my boat and not the... Don't eat me. Okay, cheater. Easy. You're always doing that. Check. Check. Make it properly. Check na ka. Ayaw sa iirig ng worst kay check lagi. Check. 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 Always check. What is wrong? Okay. Nakadool sa mong kuhan. Check. Oh, Tony mo na. I'm not eating it. Oh. Abi na always doing that. Uy, lang siya sa kuhan na eh. Hindi mo ba siya ginagawa? Check. I mean, no. You're there? Okay. Check ko, check ko. Ay, di, save di ito yan. Kumuhan, already check. Yapon ka, so asa kamudagan. Check. Check. Hala, mati na. Mati. Cheating. Check kung kasuras. Damo kayo naka-check niya na eh. That's cheating, kuya. You cheating know? Daw. Tawag sa tatay. Tay. Check na siya, tay. Mati na ka. Kuya, play. Wait lang, kuya. Mati na mo. Not yet, but kuya. Not yet playing yet. Kuya. Not like that. Wait for tatay. Dire siya, oh. Dire siya. Grabe, Na-check na ako. Check na ako. Pinanungkuan. Kasi dire pa. Hangtod nga nakapaingon siya dire. Nakaingon siya dire. O check. Human. Dire siya. Ano nabot mo yung king diha? Dire ako ganyan. Ni-checkpot ko. Dire siya, check. Nisulong din yung king day. Dire siya ni Dagan. Alam nga kay gina-check man ako sa queen. Hangtod nga nakuha ka doon siya dire. Kuya's using his own queen. Mo gani pwede magoda. You use your queen also. Hangtod nga na trap na gid siya. Trap na siya de. Oh. Check sa horse, check sa bishop, check sa pawn, check sa pawn. Baling trapa yun. Trap di kayo. Sige, ato guys, another chance. Trap kayo na eh. Trap gid kayo. You can use your queen day by sa kuan mo magudang game. Pare ba ganiha maya kay kamo defend sa ako ganiha nya karon ka kuya di ka balo mo defend sa man na. Pwede kuya, check na
Pili siya, tay. Daw. Pili siya, kuya. Hindi lang good. You can use your queen also. I can't use my own queen. Iya man ipasunod. Hawa na kayo mo, Dre. Yan, Dre, wala pa. Mong ipasunod. Sige, check yakin nga. Oh, next Ako naman. naabot ko siya dari. Ako sige check, uy. Dahog si kuya. Ako ganahan, ana.